Sure ka nga, mag-propose na gid ka ni Gia? Lagi. Sigurado nagikuan na bay. Hindi ko kaya kung mawa pa si Gia na ako. Sige, sige. Tabangan ti ka nga mag-andam sa imong proposal. Ronel, unsa ni? Nganong ni aman sila ang atong mga ginikanan o ang atong mga barkada? Gia, mahal, pinangga. Ikaw may akong gustong ikauban sa tibok na ko kinabuhi. Nganong niluhod ka, uy? I love you. Huwag higumaon ti ka hangtod sa kong kamatayan. Will you marry me? Ronel, Gia? sorry. Sorry, pero dili na ko kaya. Masa? Masa di mo kaya? Dili pa ko andam. O, dili pod ko sigurado kung ikaw pa paghapon ang gusto na ko makauban. Gia? Sorry, Ronel. Sorry. Gia! Kaon na, uy. Unsa nang orasa, oh. Wa pagid ka mo kaon rong adlaw. Kapoy ma. Wa ko'y gana. Dili ko ganahan mo kaon. Di na magani ko gustong mabuhi pa. Ronel, ayaw pagsulti, ana. Si Gia mo inawa ni mo. Ug daghan mi nga kinahanglan ni mo. Dili si Gia mo inagkupot sa mo kinabuhi. Pero siya ang akong kinabuhi, ma. Siya ang akong kalibutan. Dong, sayop na. Ayaw mo ang kalibutan ang taura. Mo nang masakitan ka, kay gihatag ni mo ang tanan ni Gia. Sunod, pagbilin sa mong kaugalingon para dili ka mahubsan. Wala sunod ba? Kisugod ka ron. Dili na kumutuon yan ang gugma. Ronel. Wala ni mo inom doon na. Bye, Ronel. Kaya mag-enjoy ko sa akong kinabuhi. Kana kay. Dili ko magsigig mok-mok sa kwarto niya, magsigig hilak. Kaya itong babae nga way ayo. Brad! Brad Kevin! Oh, Brad! Musta, Brad? Oh. Per! Uy, Brad. Musta na mga Brad? Kinsay ko yung ni mo ron, ha? Ang isa pa ako mga baby girl na. Baby girl ka daw. Agyapon ka mausap da. Tiyorok na. Si Ronel dahil, Brad. Akong amigo, Brad. Bye, Ronel. Si Brad Johnny. Dagan kayo ni yung chicks, oy. Basin ganahan ka mga ayo ani niya. Aw. Ha? Mau ba? Mau magkay. Pakoy panahon na eh. Basta kayong nalago kung ganahan ka. Nako'y daghan na. Tamutdan. Kalau kung mau na, hatagi ko gusa. O ganang mula hotay hangtod butag. Ronel. Mayo gani, kaya nakaikyas ko dito sa motel. Ay, lipo nga ako eh. Nak, Ronel. Nag-chat o na nawag ba imong manghod di mo? Ha? Oo man ma. Nga naman day. O pa di siya mauli just by? Wa pa man. Asa man ka to? Kung tawagan. Na ako sa bahay sa akong amiga, uy. Ano nang ulasa o? Laglag yapon ka? Mauli na ko karon, kuya. Ano ka? Moyeb na ka? Mau nakato na ka sa paglaag-laag? Ha? Wa, kuya, uy. Bantay ito. Tarong gid ha. Naibaw gid ka. Nga dili pa ko uyon nga magkauyab-uyab ka. Yeah. Kay ba ko nga bitter ka sa
love life sa una. Pero mahimo ba yung pangamong? O sagdi-sad ko nga mag-enjoy ko sa akong life? O sa pa, nanagsil ko sa wastong edad. Ako may nagpa-eskwela nimo. Mao kinahanglan nga maminaw ka nako. Sige paghapon ni chat si Lexi nako. Saan niya king? Nga na-inlove siya nako. Human lang doon ay nahitabo na mo. Ako nito bayan, be. Pero dili ko mutuwa ng love nga imong ingon. Basin di og tinuod, nak. Basin og mauna na babayhana ang para nimo. Di ko mutuwa na mo eh. O gani may magkadayon si Gia sa una. Nga hapit na ma-perfect ang among relasyon. Kini pa kayo noon siya? Ma? Kuya, Oh, ano man ka? Ang naghilak man ka? Fe, anak? O say problema? Sorry. Sorry sa unsa? mabdos ko. Unsa? Ano? Mayuyable ka? Oh, sorry, kuya. Patubangan na ako yung uyab, ha? Ronel? Julie? Ikaw mo yung uyab sa kumanghod? Oo, kuya. Siyang aman sa akong gibaptos. Mag-istorya ta. Nakita rin doa, Johnny. Brad, naibaw ko nga layan mo first impression ako. Kaya lagi dagang ko babae. Pero nag-usap na ko, Brad. Sukad nga, nakailan ako si Faye. Imurot pa sakitan nga kumanghod. Sad ako niyo, Brad. Nga, hindi ko bahato niya. Nahibaw na ba siya sa imong binuhatan? Ha? Naibaw ko, kuya. Sa? Nahibaw ka pero padayon gyapon ka? Oo. Tungod kay nituo ko nga ang tao doon ay kausaban. Faye, kung mabuhat ganina sa usa ka tawo, makabuhat paghapon na siya usab. Dako kog pagsalig ni Juni. O palihog lang, kuya. O niya na ko istoryahi, anak ko na anak ebidensya nga makahimo paghapon sa Juni sa pagbinuang nako. Faye! Ha? Gusto nimo nga tintalo na ako ang uyab sa imong manghod? Oh, mahal man ka ko nimo. Buhaton nimo ang tanan para nako dili ba? Of course, pero nasyak lang ko nimo nga ikaw mo'y magpabuhat ako, ana. Sa may magkuha na ako, ani. Uyab na ta. Kung imo mabuhat ang akong isugo nimo. Sa ibuhato na ako. Imo ra siyang tintalon. Ug kung mukagat si Johnny, pag video o patago, dayon isend ko para mo ako mapakita niya. Oh, Ayaw sana. Putuo na ka. Namang video. ingon anak na gid ka kadesperado, kuya. Unsa? Nahibaw ko nga nakagisugo para tintalon si Juni. Nitog-an ang babae dito ni Juni sa tanan. Ha? Mangutana ka nga, no? Kay wa kay ayo. Unsa? Gaingnan ka nga na-in love ko nimo. Pero unsay magibuhat? Imo kong ipaon sa laing lalaki? Ha, gigamit ako nimo. Oh, Seryoso ko nga love ka. Pero wa na kay chance, Ronel. Naglabaw ang imong kalagot sa imong kasing-kasing.
Kung dili ka maka-move on sa imong kaagi, hangtod-sangtod ka ng bitter sa imong kinabuhi. Ug dili ka magmalipayon. Grabe lagi kaayo ang impact ni Gia sa akong kinabuhi. Mo'y hinungdan nga nahugno ang akong kalibutan ug na-trauma ko. Ug hangtod karon, dili paghihapon ko andam nga musod sa usa ka relasyon. Kay wa pagid maayo ang samad nga mugna ni Gia nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.